kampo kanunay tangguhaton. Aron ikaw magmaligon sa tanang panahon, ug sa tentasyon ikaw magmadaog. Kahayag ka ba dinhi sa kalibutan nga maoy nagdala sa iyang kamaturan? Ang buhat sa kangit-ngit dili na angay balikan, ug ang kahayag mo pasidlak ka sa uban. Ug ang kahayag mo pasidlak ka sa uban. Ug ang kahayag mo pasidlak